I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. Trade of my love. Uy, mo ipakuglain nga ingon ini ha, Milan. Hazel, sorry ha nga, gipabayad ka na ko. Gusto man gud na kong palitan si nanay o iyang isulob sa mong graduation. Ay, okay ra gid kaayo, Milan. Sagdi lang, himuan ka na kong lain. Kanang malipay ka na gyud. Tinuod? Mas nindot pa ini imong gibuhat karon? Yes. Nindot na baya ni. And this is worth 5K. Nauwaw ba ko? Ay, nahalaha, dinisa mo. Kay ako tong lutoon ang kamuting kahoy. Mukaon ka kamuting kahoy? Ay, kamuting kahoy nan? Hala, ganabe ko ana. Naay ginamos? Nakakaayo. Sige nan. Maghuwat kong maluto ha. Maunay nakapabaliktoryan ni Milan. Sige kaon ang kamuting kahoy o ginamos. Hala, wa ka lang magsabi ha. Valedictorian man di ay ka? Diha gud sa public school. Hoy, dili ba yan mo ma-small ang public school? Congrats ha! Thank you. Manay nungdan nga gipabayaran ako nimo ang akong gitrabahuan nga kwadro sa mga kaba-kaba kay ipalit na kong sinina ni nanay nga iyang isulob ka ng musaka siya sa stage. Bilip kaayo ko ni mo, Milan. Buutan kit ka. Ako unyang punan ang kwarta aron doon na kasay mapalit nga bagong polo shirt. Ha? Uy, di naman kinahanglan kay musapawan na stuga. Dili uy, kinahanglang disente gyud ang imo sulobon ana. New shirt and new pants. Huh? Ako rin mahibaw ana. Uy, Hazel, ayaw ha? Di yung kakapugong na ako, Milan. Ay, day, karo tayo mahibaw ng among plato, ha? Pinggan ra gyud taon ni. Ay, wa manggod sa gibutangan sa pagkaon ang importante nang. Ang importante, ang kalami sa pagkaon. O sa may kuhaon mong kurso, Hazel? Gusto ni Papa nga lo akong kuhaon. Oh, nindot na. Labi na kay doon na mo'y negosyo. Na, ambot lang ka nang uy. Magkaya ba ka na ako ang maong kurso? Kayo na ni mo eh. Ikaw ang takto mo ay angayang mo kuhaglo. Imagine, valedictorian? Ikaw, Gid. Na-timingan lang nga ako mo'y napilian nilang valedictorian. Humble lang gid ka, Milan. Pero sa imong ka-fighter, di ko mahibo nga ma-achieve pag yun nimo ang imong dreams. Basta man imong pangandoy. Ambot? Uso ko'y ambot. Kisira-sira ning akong kinabuhi, Sel. Kaon ba ka balang may? Akong butangan ang imong plato, ha? Okay. Lami man din balanghoy, parisan o ginamos, no? Pakan akong usap ato ha, Milan. Ginahanig ka mo kaon sa kanunon sa pobre? Anong dili good? Lapi na cute kun ikay akong ikasaw. Uwa ko ni mo eh. Hala, karon pa ka ba uwaw? Karon pa mukaon din sa amo. Tingali dito sa inyo. Pagkutsara gyud mog tinidor. Inis amo. Kins ra gyud. Usay kins. Kinamot. Komedyante man dahil ka, Milan. Samot na kiganahan ko magkikuban ni mo. Di ka ko makulatan sa mong papa. Ayaw ko'y pagtuon ni Karen. Gihadlo ka lang, aron mo likay ka na ako. Naikaw ba ako, Zil? Sa unsa man? Gipabayad di ka sa gibuhat ng kwadros ka ba? Pero, malagi. Katang giingon ako nimo ba? Gusto lang na kong doon ay nindot nga isulob sa nanay. Kanang mukuyog siya nako sa pagsaka sa stage aron may musabong sa kong medal. Bilipid kay ko ni mo, Milan. Buutang kay kang pagkaanak.
Ayaw na lang papalita si nanay nimo o para imo ha. Ako ray palit para isulob nimo sa imong graduation. Ha? Uy. Di na ko mutagad nimo kung imo kong malibaran. Og madayon, magdaan ako sa imong pants o polo shirt. Maunay, gipasalig ni Hazel nimo? Oh, Misugot na ka. di mo siya mutagad nako kung di na ko dawato nang yang gipromise nga pants o polo shirt. Oh, bahala ka. Basta kay gipasidan anati ka. Nga isog ang iyang amahan. Iya mo ko na kong labanan, Karen. Og mituo ka dayon? Ha, Milan? Karen, nganong ingon anak man ang imong pagduda ni Hazel? Di ba amika man mong duha? Wa man ko ikasaway ni Hazel, Milan. Pero nahadlo ko siyang amahan. Og labaw kong gikahadlukan nga dili makapiog si Hazel sa kasalbahe sa iyang amahan. Di ka mo tuo nga makalaban si Hazel ako. Unsaon man niya paglaban kung sikreto kang ipatawag sa iyang amahan? Unya ato kasalayo si Lotis iyang amahan. Oh, silutan? Ang sumay ako sa... Tungod kinakisuod kasi ang anak. Imposible sa nang imong huna-huna da, Karen. Wa ko magtiaw, Milan. Best friend tang duha. Busa dili ko makatugot nga mahiagom kas kapinta sa iyang amahan. Ngano posibal na naman lagi ko sa iyang amahan? Dili mo huyab si Hazel? Dili lagi. Wa po ka manguyab niya. Mauwa ko muhiyab niya, Karen, oy. Nibaw sa ko, no? Asa ko mo lugar sa mong gintang ni Hazel. Suod lang, mi. Oh, parehas ko na itong duha. Maura gid na. Ang akong cellphone. Si Papa. Pa, nanawag lagi ka. Gusto ka lang na akong pahibawon nga ready na ang imong kwarto dire sa Manila. Ha? Tingali nagtuo ka nga dili ko seryoso sa akong tinguha nga magkauban na tang duha dire sa Manila. Dili lagi ko ganahan diha pa. Malayo ko sa akong mga friends. Dili ka ha. Malayo ka sa imong boyfriend? Maayo noon, nahibaw kang doon ako'y boyfriend. Mintras ako, wa pa ko makaila sa akong boyfriend. Unsa? Pa, wa pa kumusod ang butangan, no? Wa pa ko'y uyab, uy. Basta gipahibaw ta ka. Nga ready na ang imong kwarto dire sa Manila. Basta, nahibaw sad ka pa, nga dili ko ganahan nga anak mo eskwela sa Manila. Uy, kadaghan ko na ng karton nga imong gida. Nakapalit na si nanay nimo sayang isulob. Ugma pa ko na may malakaw. Aw, ayaw na lang siya papalita. Di apilan ako siya shopping. Ha? Kining duha ka karton para imo ni. May pants ana, nya na ay polo shirt. O kining usa ka karton, sapatos na og medyas. Unsa? Namalaki ini para nako. Ako nang regalo nimo kay valedictorian man ka. Tagsara may mong valedictorian ang usa ka graduating student, no? Pusa, angay kang lipayon. Mauwa mo kong dawat, ana, uy, Hazel. Ngano mauwaw man ka? Best friend man ka tang duha. Noon. Og kay ako may gigrasyahan, ako sa ni ipamahin sa deserving yun nga takan. Nawata. Mauwa mo ko, eh. Jesus! Ngano ka na siyang mauwaw? Ako ni regalo sa imong pagka-valedictorian. Sige na ba? Nawata na. Kauwa ko ba ya ini, eh? Gipabayad ka ba yan ako skwadro? Ay, good pag kuna ko na, anak. Sige na pa. Nawata na pa. Bahala na. Ako nang dawaton. Iskod ang sapatos. Aron mauli dayon ako kung dili masakto. Manghugas ako sa kuntiil, ha? Hala, uy! Kaangayan ako sa imong hinatag day Hazel, oy! Mayo kay nasakto na gani mo nang.
Magwapo ka ka kung dili pa ko gwapa? Liwat gud ka na ko. Bitaw no, Nay. Zel, salamat gyud ha. Nindot kayong sapatos nga imong gipalit para nako. Sakto na ba gyud nako? Ako pa. Maayo kayo kung mubana-bana. Ako na ni hipuso ni bag-o na kong sinina, ha? Ay, doon na gyud taon ko bag-o. Salamat kaya, Zel, sa imong kayo. Sus, sige kisgot og pasalamat, uy. Ay, Mika, dali dayon, pauli dayon. Naunsa ka, Karen? Da, gikutasan mo gud ka. Pauli dayon, Mika. Niay mong papa. Unsa? Una sa paglakaw. Ikaw ra ba dayon gipangita? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!